Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Kining pangita ang kwarto, diin may mutang ang gingalan og Franco. Anong uga? Pangita ang kwarto nga naa na admit si Franco, shooting victim. Ug ariaden ko, okay? Yan naman, sir. Ariaden ko, niya kuyogi ko. O niya ihatag na ko imong pistola. Oh, unsa? Tagan tika 1 million pesos. 1 million? Yes. Sigang mata mo. 1 million, di ka na magpulis. Kapoy na si pulis-pulis. Kapoy takin ang armas mo. Deal? 1 million? 1 million. Gamyan ka. Gamyan ka. Himoon akong 5 million. 5 million? Sugot ka. 5 million. Akong ihatag ni mo. Unya? Manguwam ka sa kong arma, sir? Man ako. Duta, no? Kay ako mang tiwasan to si Franco. Wa man to mamatay. Tiwasan ako. Silo ako, sir, ha? Takuar mo agtang, sir, no? Nga regda ko ng agtang ko. Ako ka nang lungagan sa kong bala sa kong pistola, sir. Abo, hanggang na mo. Nang manguwam tani mo, manguwam tani mo, di taga kag 5 million, di ka na. Lutaw ba magastabanog, sir? Paitan mo, sir. Tanaw na ko. May katok ng ginang utok na mo. Sab, paruson na no ka? Ito paruson. Sige, sir. Biyahan di ka. Itingalig. May hinaikan pati ka. Unsa? Franco, makigbisog ka. Ginhawa pa yagid ha. Ayaw gid pag-surrender. Kinahanglan nga mabuhi ka. Ni ako. Ako mo imangunay og bantay nimo. Dako kay kog utang kabubuton nimo. Kay kunwa ka pa. Patay na ko. Pero wag yung ka mahadlok kay depensa ko. Ganang iba man itong gibuhat. Ganang wag man ka mahadlok sa kamatayon. Tungod pa kay agawon ko nimo. Maong ingon ana imong pagpanalipod na ako. Dili na ko kalimtan ang imong gibuhat. Ang imong pagpanalipod na ako. Kamong upat. Si Auntie, si Chris, ug si Manang Inday. Ug dayon ikaw. Pero ikaw gid may pinakagrabe. Kay imog yung gisagupang ang kamatayon. Kung naminaw ka man ako. Pero dili na ka makasulti. Ni ako. Ako'y mangunay og pantay ni mo. Basi na lang di ay makabayad ko sa akong dakong utang kabubuto ni mo, Franco. Unongan ti ka. Miss Babes? Manang Inday, Ay, di anang imong gisugo ka nako. Imong ilisan. Og ang imong mga gamit. Are ka raman kaha diri sa ospital. salamat Manang Inday. Niara ang malita ha.
Mao ni, nadir ang imong ilisan ug ang auban nimong mga gamit, miss. Salamat yun kaayo. Unya, kumusta naman? Og sa alas 2 sa hapon, mao ang ika 48 hours niya. Dako kayo nga akong pagtuo, miss. Nga maluwas ka na si Franco, miss. Mao ginay akong giampo, manang Inday. Maluoy lang ang Ginoo. Kay wa baya siya sala. Tabangi kog ampo, manang Inday. Ay, uoy. Ayaw ka balaka. Kanunay, akong nagaampo nga maluwas si Franco siyang kayuntang karon. Uy. Ay, ande? Chris? Ni, apa di ay ka mo? Namalit ni gamito ng dress kwarto sa ospital. Ya, api lang pagkaon. Uy, may noon. Ay, naghatod manggod ko sa mga gamit ni Miss Babes. Ay, dapat yun ang inday. Kay, manimaho may panus diri, kung dili may makailis. Away niya ka mo? Aw, palit na namin ukay-ukay. Nang Inday. Niasa na ba dire si Sir JC? Nadire? Ni alagi. Oo, oy. Sige, dibe. Tudlo ko ninyo kung asa. Kay akong tiwasan. Ay, ayaw pag tinunto din ang Inday, oy. Mapriso ka na. Away kasong mapriso ko ay. Okay ra ko. Ang importante nga makabawas ko niya atong tawhan na to. Way respeto. Bisag ako nga may pagka-senior citizen na paingon. Di ko lata pag yun ko. Asa man siyang kwarto ha. Kay akong luglogon ang iyahang liog. Oh, nang inday. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Huwag gid may mahibaw, nang Inday. Pero, di pod ka makahimo tungod kay na may mga pulis na nagbantay niya. Mao ba? Bitaw, ayun na lang, uy, nang inday. Ang importante karon, mao nga atong iampo gyud nga mabuhi si Franco. Ay, buhi lagi na siya. Dili pa ka na mamatay. Oh, nang inday. Dili ba si Rodi Fernandez nga sa matag salida niya? Siya man kayod ang bida. Pero, mamatay sa katapusan. Oh, Nang Inday, sir. Kana si Franco, no? Mura man na siya si Fernando po. Buhi gayud sa katapusan, dili mamatay. Nang Inday. Ayaw lamang mo pagsaba. Kay na, nakatog na si Miss Babes nga naghukdong sa kilid sa kamang Franco. Gidog ka na jug maayo si Miss Babes. Wa mo gulo siya tulgan na igod. Ato lang ipahimutang ang atong mga pinalit, Chris. Sorry kaayo, nakatuog ko. Ay labing maayaw noon, Miss Babes. Nakapahuay ka. Oo, manang Inday. Ay, hindi na lang po ko magdugay, Inday. Oy, Miss Di ay, oy, mauli na ko sa ato. Sige. Pag-taxi na lang nang. Mag-jeep na lamang ko, oy. Ayaw pag-taxi. Niyay kwarta, o sa kalibo. Sobra ramang po na. Ipalit og doon ay magustuhan ni mong paliton. Sige na. Ay, salamat kaayo, Miss. Nya, siyan, ato na ko. Agion ko to sila si Andy og si Craig sa gawas. Miss Babes, di ka mo uli? Aron makapaway kag tarong ba? Dili lang, Andy. Dili na ko. Dili na ko bihaan si Franco. Nala, sige. Mao man ka, miss. Chris, kita na lang din eh. Bitaw, kami lang una ang mubantay, uy. Sige, Ayaw. Miss Babes. Ayaw, Chris. Ako lang. Oh, sige, God.
kitang tulo na lang magbantay kang Franco. Anya, okay ra ka, ana, Miss Babes. Okay ra ko, ana. Nakatug sila si Auntie o Chris. Franco, akong gunita ng imong mga kamot. Nia, gigunitan ko na. Pakigbatuki ang kamatayon, Franco. Laban lang yun. Ni ami nga nagpangga ni mo. Ni ako. Ni ako para ni mo. Pero, iingon sa mihugot ang iyang kamot nga nikunit na ako. Nangusog ang iyang kamot. Thank you, Lord. Thank you. Franco, magpakabuhi ka, Franco. Tubag ako. Oh, bipirok-pirok ang iyong tabon-tabon. Murag mo aksyon og buka ang iyong mga mata. May ako siya. Yes! Salamat! Salamat, taon! Franco! Ikaw ba ang anghel nga nisugat na ko? Anghel? Daron ba ko ni mo wadto ka Nanay Mikay? Franco! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.